karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. And now you've gone. Kaon niya ng prutas nga akong gidakan ni mo, Sarah. Mommy, unsa resulta? Imo na bang gipabasa sa doktora nga akong lab test? Oo. Iyan ang kipasa. Unsa resulta, Mommy? Unsa akong sakit? Mommy, wa ka mo tingog. Unsa resulta? Unsa akong sakit? Mommy, nangutan ako nimo. Unsa akong sakit? Okay ra, anak. Unsay okay ra? Uwa kay ang iyang kapalakan. Mao ba mi? Salamat in taon. Dunalay mga resita nga kinahanglang atong paliton og imong tumaron. Ma'am. Lucy. Yes, ma'am. Kuha akiring dragon fruit aron makaon ni Inday Sara. Paliti. Oo, ma'am. Si Chibar kining nanawag. Ni ako sa kong kwarto ko ay makabati na ako. Hello? Chibar, darling? Kumusta? Unsay resulta? Kuan, kining. Di ba, mato di mo? Karon ang imong pag-adto sa doktor, ano pabasa ang resulta sa lab test? Dito na ko. Okay. Unsay kahimtang sa atong Inday Sara? Chibar? Oo. Ngano ka? Kuan, kining. Nganong itibi ka? Ha? Noon sa si Sara? Kuan. Kining. Kadugay ba? Sultihin ako. Chibar, kalma lang. Unsay kalma? Kalapot sa gisulti sa doktor. Sa gigisulti sa doktor, sultihin ako, Imelda. Ano na brain tumor ang atong anak? Unsa to? Ano na brain tumor ang atong anak? Brain tumor? Chipar. Mao ka na kisulti sa doktor. Ngano man taon? Ngano nihon ana ba na, ha? Ambot nga no. Kung anong nasya na. Huwag ang labing pait kay Kay unsa? stage 4 na. Ginoo ko. Ingon ni Ana ang kahimtang ni Sarah. Chibar? Chibar, tikog. Binuko ka. Ugwa ka na mo tingog. Chibar. Stage 4 ang kahimtang sa atong anak.
Oh, Ginoo, kinahanglan mo pa uli kadayon sa labing madali nga panahon. hikayon ko akong mga papilis. Ati man na si Sarah. Ayaw pasagdi. Kuy ba? Oo, Chibar. Pas, imo lang pasagda ng atong anak. Oh, Sige ka tingalig sugal niya. Chibar. Ati man na ang atong anak. Kasabot ka. O paminaw. Gisultihan mo na ba si Sarah? Oo, ang doktor. Ang doktor gustong makiksulti nga to sa atong anak. Pero nagpakiluoy ko niya. Nga dili lang una. Mihangyo ko. Nagpakiluoy ko. Wa man sab diha ang atong anak. Diyang gikuha ko. Og nakiksulti sa doktor sa resulta. Tungod kay dito ra si Sarah sa bay. Dili ko magkahako sa pagsulti kaniya sa iyang kahimtang. Imelda. Maodi ay. Nga mausapon kayo ang iyang kinaiya. Usahay, mopahiyom. Ug dayon, dili lang ni mo mahipawan mo kalito kasuko. Sa puton kaayo ang atong anak. Ati man na siya. Kasabot ka. Ati man na si Sarah. Oh, Chipar. Pangitaog laing doktor. Pangitaog sikan opinyon. Dili pa na akong madawat ngayon ang kaimtang sa atong anak. Dili, Imelda. Sayang lagi ni akong pagpanikamot diri sa gawas sa nasod. Nga akong anak, maoy akong gitagan-an sa akong pagpanikamot. Nakaangkon og balatian nga naa sa malisod nga kahimtang. Brain tumor sa utok. Ganong nakaangkon mo siya ng sakita? Gano man? Ako'y hunong sa pag-iyak Imelda, dili na akong mahimutang sa akong trabaho diri. Sorry. Pero kinahanglan nga mahipaw ka. Kasabot ko. Ako'y laing kasumbungan. Ikaw na yun. Ikaw yun ang akong kasumbungan sa kahimtang sa akong anak. Oops. Oh, mayo kinigawas ka. Ay, gitugon ko ni Ma'am Imelda. Paaknan ka. Kay, pasinugwari ka. Oh, mao ni ako. Si Sarah. Ala, sa sala. Nakita. Sa dako nga couch. Okay, musuod ko. Nagpiyong si Jan. Nakatulog. Nakatuog din taon siya. Ako lang pahibawaan nga ni Aka. Imong pukaon? Sawayan ko lang. Oh, sige. Day? Day Sara? Day? May agumot siya. Niya si Rubin, Day. Hi, Sarah. Kumusta na ka? Robin, Oh, niya, okay ran. o sige bati ni mo. Over-fatigue lang ni. Mao ba? By the way, nagdakog mga putas para ni mo. Thank you. Og dapat ha, magpakabusog ka. Paron na. Manuroy ta. Manuroy? Asa? Manuroy ta. Mga dutag. Korea. Wow. Korea. Nindot na. Oo, nya human sa Korea. Atag Bangkok, Thailand. Yes. Okay kayo ka na. Kana. Basta ha. Kanus ang imong gusto. Kaysa may kauban na to.
Kinsa may gusto namong ikauban? Sila si Risa. Okay, sige. Akong sultihan. Ako'y tawag ni Risa. Sige, sultihi. Ako Ricasto. Mangayo kong daddy. Kano sa man ang gusto mo nga imo na nga itong kasal? June Bright lang. Aron makatigong pata. Oo, ikaw. Agad ko nimo. Oh. May nanawag. Ay, oh, hala. Si Sarah ang nanawag. Si Sarah. Tubago na ako o dili. Pagsulti. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!